San Jose. Siya bana ni Maria, ama-ama ni Jesus, giila nga mahan Jesus. Mateo Kapitulo 13, versikulo 55, dili ba siya maman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan o ang iyang maigsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon o si Judas? Sa mga teksto, atong nasaran nga si San Jose usa ka panday. Lucas Kapitulo 3, versikulo 23, mga 30 na ang panuigo ni Jesus, pagsugod niya sa iyang buluhaton. Nagtuo ang mga tao nga siya anak ni Jose, ang anak ni Heli. So dinhi atong nasaran nga si Jose mao ang amahan Jesus. O kini si San Jose gipangagpas, nagpuyo sa Nazaret, pinasika nining teksto. Lucas Kapitulo 1, versikulo 26 hangtod 27. Sa ika-6 ka bulan sa pagmabdos ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa kabatan-ong dalaga nga sinayuran sa kalalaki nga ginganlan og Jose nga kaliwat ni Hari David. Pinaagi ni nga teksto na ay pangagpas nga si San Jose nagpuyo sa Nazaret og naay plano nga mga sawa kang Birhen Maria. Og ipangagpas usab nga si San Jose lumad si Bethlehem og dunay kabtangan tungod kay naobligar siya pagparehistro sa Roman census para sa buhis nga bayranan sa kabtangan. Lucas Kapitulo 2, versikulo 4 hangtod 5. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose sa Judea, ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran nga mabdos niadtong higayuna. Sa mga teksto naay pangagpas nga kini si San Jose lumad si Bethlehem og dunay kabtangan kay naobligar siya pagparehistro sa Roman census para sa buhis nga bayranan sa kabtangan. O kini si San Jose usa ka panday, naminyo kang Maria sa mga panuigon mga 13 hangtod 19. Kini pinasikad sa mga pagtudlo sa mga rabayis sa kapanahunan ni Jesus. Sa pagsugod sa publikanhon nga kinabuhi ni Jesus, ang mga ebanghelyo ulat na gyud maghisgot nga buhi pa si Jose. Gibana-bana nga siya patay na sa wala pa siya mag-edad og 50. Kini bana-bana lamang, dili gid kita makasiguro tungod kay daghan ang nahitabo nga wala may sulat sa Biblia. Juan Kapitulo 21, versikulo 25. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus, og kung gisulat pa ang tanan, nagtuo ako ngan tibok kalibutan, dili gid paigo nga kasudlan sa mga sulat. Mga kaigsunan, dili tinuod nga namatay o gipatay si San Jose sa edad nga 110. Kini nga Jose nga namatay sa edad nga 110, dili Jose nga amahan ni Jesus, kung dili si Jose nga anak ni Jacob. Daghang Jose diha sa Biblia, gawas kang Jose nga anak ni Jacob o bana ni Maria. Napay Jose nga taga Arimatea, Jose Barsabas, Jose Barnabas. Apan kining atong gitawag nga San Jose, mao kini siya ang bana ni Maria.